mga katektek, manlaag mi sa Uraya, kauban ako akong mga apo o anak. Oh. Katiktik, hilabot namin sa among laganan kon. Imat daw ni imat. Dito ba yung kinulbi ka? Ay mga katiktik, niabot namin diari ibabaw, gihangak ko sa hagdan, sinto bang tinuibi ka hagdan. Ikutasan ko eh. Ang kanyang gwapo, dyan kaayo. Mga bulat, kami kayo, $1 million, oh. Morning hagdanan la. Morning hagdanan, oh. Siya mo. Ni ngayon sa mga idara na magtungas ay kay murag kabugtuunan imong kinabuhi. Na. Pangin dalam ada yang sana. Si Darna. Apa si Darna? Darna sa doon murag heart. Tuh, kapan ako Jangan. Tengok na ka. Bisa na kayo. Gitu rin din. Tong na. Lay mga katiktik ng inyong basa may kape. Kay Tugnaw ka. tugnaw kaayo. ang mga hangin ni mo puti tugnaw. Darna. Ha? Ang mga hangin ni mo puti ban. Ganaan. Bot. Taon na sila anak. Taon na rin. Uy, tunga-tunga. Kayo Si Amang. si Amang. Baka.
po mi sa Uraya. Nakaw ka nang naiblong nga bulak ko. May mga yellow ga, nga mga color. May mga yellow nga balay nga color. Kung naay murag kuan niya ba? Kung nana. May yellow ba? Nga pangat. Hay mga katiktik, kami kayo diri kadaghan gulay nga presko. Pichay. Ay mga katiktik, kinabot ako sa balay, dito gikan mi sa Uraya. Grabe, katugnaw yun dito niya, wa man ko makadala og jacket kay kaingon ko mag dili tugnaw. Ay, tugnaw at ang ako pitok, nagkuyos-kuyos. Ay, na, mabo na. Na, mabo na kay pitin yung tugnawa. Ay, grabe. Imo. Unya kanang niaboy mga panuway nga mga bata, mga katiktik, bimbis kay musulti pa ta dili na lang kay dagan mga samok-samok. Ang suga plan sa mata mo sila oh. Ge. Kanang 13 bugnawa lami pa unta na isuroy. Atong sa Uraya to amo tungas na ta sa bungkod. Gihangak naman ko. Di ningon ko nga kamuray tungas lang diri ra ko magpabilin kamuray tungas. Di naman po sila manungas kay kuan kanang sa sunod na lang daw kay perti man putong uwana. O toy, kita ang mga dagat, mga kitik-tik amot na ito sa dagat at sa panabo man siguro to. Basta kay kita lagi tanan, mga view tanan. Kita, samal, makita. O gusto mo mga katiktik mo laag-laag lang mo diri, pero hapit tapos ko kay ubanan ta mo ba, kanang daghan dyan kasuruyan diri nga mga resort, daghan pa. Napay bulikat, napay, basta kay dagan lagi na. Lami, ari lang mo diri, suroy mo. Pero, Napay mga gulay dito. na mga gulay dagan, barato. Napay, Mga lettuce, mga litos, ang sa patunglingin. broccoli, Brongole, broccoli, ha? broccoli. Broccoli. Dagan lagi kapilian ni mo, buk na lang mga gulay, mga sayuti. Dagan, ari lang mo diri ba? Hapit na pa ba? Napsad ko kay naama mo service. Ako kay di man ko makalaag og service. Hapit to naman ko di ari. Ari mo mga katik-tik pero og mag-ari gani mo pag text lang mo daan pagdawag kang re kay ari makaandam po mi nga pagkuan abot lang po mo largo na dili mo daan magteka mo lakaw mo dito sa kuan mo na kay lami kayo lagi nya magdala po mo kanang babugto sa kinabuhi kani ingon ani ba tanduay ana ba shout out kang Mami Lani
ug sa iyang bana ug sa iyang mga anak from Amerika. Shout out po sa tanan ako mga supporter. Shout out sa buton bisag asang lugar. Cebu, Bohol. Shout out mo niya. Shout out kang Pedro Purisima. O kang Mark Valenzuela. Shout out mo niya, Mark. Shout out kang Sir Hector. O kang Ma'am Glicerna. Shout out mo niya. Mga katik-tik, para itong among vlog. Hinaot nga nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.